Kabilya. Sa may gamiton. Magkuha guot sa bukid mo ipang butang nga naghaligi. Insamot. Dili lagi linugon, anayon man po. Anayon. Mo gyapon. Kinahanglan inigbutang nimo sa butong. Imo don tanawon nga wadya mo'y anay kay kanon man tong butong ng simento. Ang anay di na kaagi. Butang eh. Linog ay gawa sa Narabay, gumagama nung game ng tunga. Tangkas pala man na. Mo pag sanggatos ka kilo ron. Lahing normal lang linuga kay na mura nagduyan di para sa una nga mura ga kinto-kintoan. Ha? Di bito nakita na ako sa kuan, Facebook ang building nga dagan ng hilak oy. Simbahan? Hoy. Di siya kakita sa Facebook o sa TV? Radyo kusog ang dali rag radyo. Linog nga na, wa na. Ano na urat. 6? Sila to ta 7.1. Asniagi ato Ano pa dito? Natinuod lagi gitagna lagi. Ginabi. Oktubre September sa una ka Oktubre man tog linog an. Gabi eh. 30. Lagi. Uy, Ginoo ko. Mga usang minuto ka to? Wara? Ako dito tumawa siguro mga patupusog. 5 segundo sa to. Kato may abot mga 60 ka segundo. Dito may kusog ko kay dugay to nang ito man namutan. Ito ato bag na to. At siya ko to. Hinungaw na tong atuan eh. Kabilya. Sa may gamiton. Magkuha guot sa bukid mo ipang butang nga naghaligi. Insamot. Dili lagi linugon, anayon man po. Anayon. Mo gyapon. Kinahanglan inigbutang nimo sa butong. Imo don tanawon nga wadya mo'y anay kay kanon man tong butong ng simento. Ang anay di na kaagi. Butang eh. Di ka tumon sa tumbulin na ba? Agsus. Nakalimtan siguro ni isa ba pagbuo. Isa naman na amo na ng berto. Oh. Tay limonsito oh. Be. Nay panit anak ko eh. Panit. Di na kapakan og panit kay. Asa? Idara na ka. Aga. Ha? Way atay anak. Ya papug kay. Dugay na ko og atay ba? Nga naman ang lechon manok ko may atay na. Way atay? Nakita ba daga kay matimbang og lain ang atay. Wala ino. Kay ko Tiil og atay ang kanang naay pad dati lilain na hasta atay. kay na ko og apil na lechon at atay og batikon. Di day maapilan. Di, lain ang baligda. Maldito jining uban. Ahaw na silang gingnan nga. Ipalain doon na kay og ikas ag baligda. Wa dyan mo na yung mga siwit-siwit nga mga kanang gitawag bitaw nila og laman loob. Swerte tarong gabi una kay gwapo mong sudan no? Sakto ra. Kadungog sa tiger.
Pag mata na ho, mo yung namatan nga, Katog. wa ko katuog. Nya, uyog-uyog magkatre. Wa ko na to, pero Katre na nito. Katra naguyog-uyog, linag, buang. Ako gili-gili sila niya mo yung tukoy ini. Sus pag anak po no aning atop kay gauyog-uyog man. Dali kog bakod kay bugaw nog anay nga na sila gihukot. Gipuka magani mo si Alex kay ipabuya kag anay. Okay, gusto mo lakaw kay mo magagyuta guyog-uyog. Puka mo si Alec. Pag puka po nung Alec kay pungko naman din si Ano Alec. ko, iba na. Uma naman din ni Zagbugaw, may undang aglinog. Iba na ng anay kay ihukot og lain kay pugungan ba sa pag presidente mo pugong. Sa pag unsit kag iya ng anaya ha. Di ba mo ko Di sa karaan bitaw miyag buah. Mga na bitaw nas karaan. Unsa may connection anang anay og ang linog abi binuang naman na. Di ag anay lagi. Ag anay wa malawgi. Sa akong papa sa una ba maglinog miyag buah. Kana. Buah. Nawa, kay. Mayngog buwan. Kuwa sa kusina si Papay ba mo managan na mudagan mo sa dito ba. Na alang-alang mo kag dili ka pokawon. Aptik bitaw kali kay pagsampit. Basta sindang linog todlo pero sila salina kuya ko salina mudagan dito. May ako to paglino uri dito kag dagan niya ga hubo na mura. Sindang linog, tinto ko, huwag, singin na. Mo otro po ning linog. Hari pong pudo. Pero di man kay kuya na itong bay og maglinog kay di man siminto. Oh, da kana mo agit to mga Kanang hino Ay, nila. ag enjoy ana hino ibabaw ana kay lauting man. Hadlok. labuno. Mamatay pumis ka. Matay sa buanga gabi. Mo sa yung namatan wa ko katog. Pero nga nang muwat ang ni mata man ka, nakatog ka. Ha? Nakatog ka. Mo lagi yung namatan wa ko katog. Sige. Ikaw, rin. Bitaw ning hadlok na bitaw ning linog uy kay na atong 2030 naka-experience na magutan ng linog. Sus Ginoo. Basta gaahong dag yung dagan-dagan ko. Ba graduate in town. Di na takado makano ng lino, wag yan kaagi na ta. Madyo kay natug kaday nga kami dito taon mi sa Kapingar ko. kadaruhan natug. Ujog. Luoy kayo mga bata ito naka-experience anang linog taon nakahigda ito Masok pagat pa to. yuta. Tingnan naman. Lana. Di mo ano ko. Mga bitaw Punta na mo. Video. Kay mo tinaon Ulit, sa. lagi babi. Kay anak ko, singin na. Sila rin pagbitbit. Singin na nga. Ice back. Ano mo na ice back? Mana Rasul koy? Mana ko. Pa? Agin na ice back kay may tubig mo ko musuga sa ice back datako para mulutaw ka. Na bahala po ng Pa. bidyaan. Musot gyud sa 40 guys bag pa mabali palaman. Bidyaan gun. Bahala po ng mga butanga diya. Natuo mo tiguang na ko obay ka kana sa nang unahan lubi mo bidaan no. Arthritis. Arthritis. Jamo na lang. Ikaw may bidaan ano? Magkamang. Kamang. Oh, kuan. Musot gyud sa guys bag. Inigapak pa mabali. Kana mo so guys back jamo na. Wadyo pa mangini ka mo tug dagan na ring karsada kay Nikuan mo das. makahangin pa ta. Sakit wa ito. Uy hadlok mabudagan-dagan tong karsada kay kanang nay mga puste. Magkamang ra. Urag matumba tong puste atong kuan. Mura. Usa ka mudagan kada humana ag linog. Patja ng anay nang ilaw mga kuwan. Dagan ka to. Balo. Anay jud. Di aja patja. Daw na. Law gira. Para mahilo. De gigutom dili de. Saman ya. Kaya may butama may pagkatao gani. Uno ba grabe dugdug vibrate lagi ng bungbong. Subjaman. Wa ko kamatngon gabi is kuan. Ay piyo mo kus mata ni suksukos unlan kay nilara tong pagkilat oy.
Hadlok Wala na tayo, kay bulagat, may nagmagpaon mo tayo. Ah, hambugero. Manggani ka man nagat ng linaw pa. Karong nanay dagom. Linaw man. Tabuo ng papa ko. Itong linawa, gaboy pasikat sa gamay, glam. Mato ka. Naa gapundurog kuan. Unos na nag-inigat to. Gapunduron og kanang singan aning. Uy, gapundo na intan og kusog. Di kumpiyansaan kay murag gahilom ang dagat oh. Tiwasan naman nagpaon. Iwasan eh. Bulagat lang, di kayo nagmagmag. La, managat ka human og paon. Sa to pa mataktak ka gabi ede. Wala, magusay ko na gulay. Ha!